Ngayong adlaw mga bata, ug karon ang sumpay sa atong Quarter 1, Week 9, Module. Ikaduhang pagtulun-an. Pag-ila sa common noun o proper noun. Pagkahuman niining module, ikaw gilauman nga makaila sa proper noun o common noun. Atong balikan ang miaging leksyon. Ilha ang mga kulagway, kuluri og brown, kun kini ngalan sa tawo. Green kun butang, yellow kun hayop, ug red kun lugar. Iring, unsa kana nga ngalan? Kung tawo, koloran kini og brown. Kung butang, koloran kini og green. Kung hayop, koloran kini og yellow. Iring. Ang sunod, sweater. Unsa man ang imong i-color ni ini? Tawo ba kini, butang, o hayop? Hagdan. Lalaki. Playground o dulaanan. Mag-check sa tubag. Karon, butangi og check ang imong tubag kung kini husto o ikis kung sayop. Okay, ang iring unsa man na siya ngalan sa butang, hayop, tawo o lugar. Yellow ang color sa iring tungod kay ngalan kini sa hayop. Butangi og check kung husto ang imong i-color. Sweater, green, tungod kay kini ngalan sa butang. Hagdan, green, tungod kay kini ngalan sa butang. Lalaki, brown, tungod kay kini ngalan sa tawo. Playground o dulaanan, pula ang kolor, tungod kay kini ngalan sa lugar. Gusto ba ang tanan nimong tubag? Very good! Ang pungan adunay duha ka klase. Kini ang common noun o proper noun. Unsa man ang ipasabot ni anang common noun? Ang common noun mao ang kasagaran nga tawag sa tawo, butang, lugar, ug hayop. Pananglitan, ngalan sa tawo, lola. Ang lola usa ka common noun tungod kay dili man kini mao ang tinuod niya nga ngalan o bunyag. Ngalan sa butang, lapis. Ang lapis usa ka common noun tungod kay dili man kini ang particular nga ngalan sa brand sa lapis. Lugar, plaza. Ang pulong plaza usa ka common noun tungod kay dili man kini ang particular nga ngalan sa usa ka plaza. Hayop, langgam. Ang pulong langgam usa lang ka common noun tungod kay dili man kini ang particular nga ngalan sa usa ka langgam. Usa ramang kini ka common nga tawag sa mga hayop nga molupad. Ang ngalan nga lola, lapis, plaza ug langgam gitawag og common noun. Kini kasagaran nga ngalan sa tawo, butang, hayop o lugar. Nagsugod
nagsugod kini sa gamay nga letra. Kasagaran nga ngalan gani nagpasabot nga dili kini ang iyang bunyag o tinuod nga ngalan. Unsa man sab kining proper noun? Ang proper noun mao ang klarong ngalan o bunyag sa tawo, butang, lugar, ug hayop. Pananglitan, ngalan sa tawo, Lola Pina. Ang Lola Pina usa ka proper noun. Tungod kay mao man kini ang iyahang klarong ngalan o bunyag. Ngalan sa butang, pananglitan, Munggol. Ang Munggol usa ka proper noun. Tungod kay mao man kini ang klarong ngalan sa brand sa lapis. Ngalan sa lugar, Plaza Independencia. Ang Plaza Independencia usa ka proper noun tungod kay mao man kini ang klarong ngalan o particular nga ngalan sa usa ka plaza. Ngalan sa hayop, Maya. Ang Maya usa ka tinuod nga ngalan sa hayop. Mao nga kini usa ka proper noun. Dili kini komon nga tawag sa hayop nga molupad. Timan-i nga ang mga proper noun nagsugod gayud sa dako nga letra. Ang ngalan nga Lola Pina, Munggol, Plaza Independencia o Maya gitawag og proper noun. Kini ang klarong ngalan o bunyag sa tawo, butang, hayop o lugar. Nagsugod kini sa dako nga letra. Atong sabton pag-ayo, ang pungan adunay duha ka klase, common noun ug proper noun. Maghatag kita og lain pang mga pananglitan. Pungan nga tawo, pananglitan, maestra, common noun. Mrs. Emilia Mayonila, proper noun. Pungan sa hayop, iro, common noun. Lassie, proper noun. Pungan nga butang, sapatos, common noun. Adidas, proper noun. Pungan nga lugar, tindahan, common noun. SM City, proper noun. Hinumdumi, common noun, ang tawag sa kasagarang ngalan sa tawo, butang, hayop o lugar. Nagsugod kini sa gamay nga letra. Pananglitan, ngalan sa tawo, tatay, nanay, manoy, lola. Ngalan sa butang, lapis, lababo, lingkuranan, papel. Ngalan sa hayop, iro, iring, langgam. Ngalan sa lugar, plaza, simbahan, eskwelahan. Proper noun usab ang tawag sa klarong ngalan sa tawo, butang, hayop o lugar. Nagsugod kini sa dako nga letra. Pananglitan, ngalan sa tawo, Lito, Dr. Oy, Mina. Ngalan sa butang, Crayola, Jansport, Barbie. Ngalan sa hayop, Kitty, Bantay, Brownie. Ngalan sa lugar, Plaza Independencia, Colon Street, Cebu City. Kuha ang imong self-learning module ug tubagi ang panit 9. Sa parte nga buhatan, kolore ang pangalan og blue kung kini common noun.
yellow kun proper noun. Okay, sugod na. Tindahan. Koloran nimo ang panganod og blue kung common noun. Yellow kung proper noun. Sunod, Cebu. Sunod nga panganod, prutas. Sunod, Barbie. Sunod, sakyanan. Sunod, bantay. Sunod, merkado. Ug sali. Pag-check sa imong tubag. Butangi kini og check kung gusto ang imong gi-color. Butangi pod og ikis kung sayop. Okay. Tindahan. Blue, common noun. Cebu, yellow, proper noun. Prutas, blue, common noun. Barbie, yellow, proper noun. Sakyanan, blue, common noun. Bantay, yellow, proper noun. Merkado, blue, common noun. Sally, yellow, proper noun. Okay, ihapakon bilang imong check. Isulat ang imong score dinha sa ibabaw. O picture kini o isend sa messenger sa imong maestra. Tubagi usab ang page 10 sa imong self-learning module sa parte nga palambua, dugang puluhatod. Isuwat sa badlis kung ang pungan common noun o proper noun. So butanganin mo common noun kung kini common noun. Butanganin mo og proper noun kung kini proper noun. Okay, number 1, chinelas. Unsa man na, common noun o proper noun? Number 2, Jansport. Number 3, SM Seaside. Number 4, papel. Number 5, simbahan. Number 6, Samsung. Pag-check sa imong tubag. Butangi og check kung husto ang imong tubag. Butangi pod og ikis kung sayop. Number 1, chinelas. Common noun. Number 2, Jansport. Proper noun. Number 3 is MC side, proper noun. Number 4, papel, common noun. Number 5, simbahan, common noun. Number 6, Samsung, proper noun. Ug karon ihapakon pilang imong check. Ug isulat dinha sa ibabaw sa module ang imong score. Picture kini o isend sa messenger sa imong maestra. Good job!